Ikaw lang magkasama ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Dina. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan ang atong magtatampo si Dina. Kini akong bana, pahamak gid kanina ako. Isog kaayo, pero og maproblema na magpalaban day nako. Mo na ako maproblema. Pero araw inyo di masabtan na akong sugilano no, ingnon ko ani sa pagsugod. Kanindot pisliton, kanindot pisliton, sa aping mo mahal. Kalaming kumuton, sa dughan mo mahal. Kalaming tuslokon, sa humok nga hubon. Nindot, hingap, hikapon, kunya gungi-gungion. Pagkanindot, nga imaginon, kitang duhang magdinulganay. Sa kanindot, sa kainit, sa atong kalawasan. Daw di maantos ang kahinang sa daan nga saman. Nakunsudungon, daw ay dekorasyon, daw ang gardin sa agbuton. Kanindot sake, kanindot pisliton, kanindot pisliton. Ay, Dok. Aping mo, mahal. Ato na tiwason, ha? Ato na tiwason. Ay, ako sawa. Day! Gang! Sige, maglukas mo. Ready na! Anong nawag ka niya, ay? Ako kamutin ay. Sige, magluha dito. Dayari na ko, kailangan ko sultin mo! Nga naman. Ay, mayon, nawag ka. Imo mga tanong, gang, gipanghit-git sa kandig at usungan. Kya, Taka? patyan na. Oh, sorry, patyon ka. Patyan na kandig. Naglakaw-lakaw na! Kainat. Hawak, gang, away mo mga bisita sa matanong na. Naunsa na, tanawa. Ikaw sad ba paparaw nimo? Uy, kita man di ay ka. Ako man nimo badlungan ng kandig. Ako magaling ni Sibat, kay gibadlong to na ko. Pagkisa man tong kanding di ay. Ano ba to? Ay, pagita ato be, ug makita ni mong kanding pangutan akong kisay tag iya kay pabayron kong tag iya. Takaw lang ko pagita. Bida rin kaya iya mailang din na ako ron kandinga ron. Bakal dirita siguro na ako. Ay kabla ka kang. Basta og di mo bayad ang tagiyas kanding. Kaldiritahon ko na kanina. Kanding, pre. Oh, pre, bida. Kay pangaon mang tanong sa kong asawa taon. Suko kasi din na. Patay, pre. Ah, Ako sama. makabantay nga na inamuhi rin kanding, pre. Pasig sa pikas barangay na, pre. Ay, gusto, gapon, pre. Nakita doon ako sa Paritino nga nagguro yung kanding. Ha? Kasi kurol. Guroy, kolor. Oh, kurol ba? Kurol. Usam na siya ay. Murag kuhan, pre, murag itim. Itim nga may pagka-brown. Ito nga may pagkabaroon. Kaki? Oh, kaki ka na. Oh, pre, pero ambot, ito, gato, brown, gato, gito, pre. Gabi yung gusto kung nakita nga nagguroy sa kanding. Mau ba? Puro mauna da. Asa kito ba yung Latino, pre? Kuhan, pre, kanang sunod skina, pre, kanang bay nga dunay kural nga kawayan. Doon na kular nga kawayan, ha? Kular. Ang kurol si Kandi kay Brown nga kaki. Sige, pre! Salamat, pre! Pabayron dito. Iyas Kandi. Mahimo dito niya. Bayron tablaho to niya. Malong to tanom sa asawa. Niya, teres na taon. Upat visitas. Porbida. Hurot kit-kit. Bida. Mura ni Kandi nga hingaon kit. Asa ka? Oy, napaseng. Nang? Hapit sa nga re. Okay dito. Ang ano nang, ha? Asa man ka? Naku, ituon diha sa unahan nang. Hapit sa nga re. Birthday magong ako'y ba? Oo. Akong bana. Unya naghikay man mi gamay ra gud. Unya wa man mangari ang mga bisita tungod sa uwan ganina. Dali kaun sa nga re. Asa man si Dina? Tuwas bahay na. Imong atong gida. Pwede ka ako lang ng puston. Aron ka, makakaon sa taon tos di na ba? Dito sa bahay. Oo, sige. Padadaan lang tika. Unya, dili lang kamukaon dire. Di lang. Postal lang na. At tulong ikaw sa'yo para doon natin kasaos din na. Sige. Sige. Ako na naling ipanghatag kay mga daot niya ni.
Wa may mga bisita nga nangari. Sige, wala problema. Giulan na ako na, balik lang ko kay, anhingon ko to, anhingon na tuon to na akong, bahan na akong tuyo to sunahan, ha? Ay kao na lang daan dire. Dali na. Kadiyot lang kod. Diyan na may sinukad. Kao na lang dire daan. Dali Sige. na. Mugos man ka. Suga na ko. Ay, salamat kayo na pasing ha. Salamat yung kayo. Ako na yan, nagiyon ka ng gipuntos. Mo kay lison kayo magdanda ko, ana. Nagiulan na ako na, okay? Oh, sige. Ari alang dire Doroy. Sige, salamat ang pasing. Aha, mau ni Baya. Kaya na, ikoral kawayan. Naimigos. Shh, Brad! Kining, nakikanig? Oo, pero nanahali na. Unsay kulong na to yung kanig? Kuha man to, may pagkaitom man, may pagka-brown. Bida, mao ito kanig nga na, bida. Nga, ano mo na, brother? Kita to na ko yung kanig, gihurot kit-kit tanong sa kong asawa taon, mga bahalor ba ito, mga trikay, kung sa mga klase. Ha? Mao nang, ngita ko ni mo, kay tag-iyam ka skanding. Ako tumumera ng mga tanong, ikaw sa mga kanding. Oy, orsay po natin magpasabot, brother. Nga ako'y pabayro ni mo at Lain kayo, imo itong kanding, lain sa kayo, ako yung bayad na to, ikaw yung bayad na to, ano sa? May gituyo na ako, ha? Ano nga man mo ito yun, kaya mo itong kanding. Nausap na kayo mo kanding. Nakabuhi ito, wato to yung buhay, nakabuhi ito kaya. Bisan. Bayro, Ay, sos, bisan, parang kabuhi ito. Ikay tagiyado. Laim sa kay lain ang singilan na to nga, ikaw may nagbuhi ato mga kanding nga. Giurot mo tao na tanong sa kong asawa, mga bayro ito. Ano ka magkagubot? Sa! Recorded by X Thunder Gaming. Di ko masugot. Ang matabla itong tanom sa kong asawa, mahal kaya itong pagkapalita tao niya ato. Unya ko diskondisyon lang si mong kanding itong mag-brown. Type sa, Brad. Kanun sa agipangkaon ng inyong mga tanom sa akong kanding. Ganyan mo tag. Uy, ang akong kanding, brada, nahalin na itong usang gabi. Buti pa sabot, wala ko labutan ng mga gipangaon si mga kanding. Kung reklamo ka na, adto ha, sa nakapalit kanding, kaya nahalin na to. Kinsa ba nakapalit? Tudluwi ko eh. Asa mo ba yung nakapalit sa kanding? Pita, oy. Di ganito niya bayrang tanom, por pita magkagubot. Tudluwi ko, kinsa nakapalit? Kanit ba? Kinap ko, pitong dere. Mayo, napaseng, dang. Oy. Di asi Doroy, oy. Ay ako nang giputos daan Doroy. Daghan kaayo ni Sudan na. Di ba? Salamat ka na, ha? Ano sabi sunahan na, ha? Kay, patong iriong taon ka itong... Tara, Brad. Asa na to? Brad, ha? Kitsa mo gina kapalit, ay. Tanang, ato ta sunahan, kituluwi ko. Ay nalang, Brad, ay nalang. Di alata, ni alata. Ha? Naara nakapalit sa kanding, oh. Sinapaseng. Nga naman di ay. Unsa di ay problema. Kining alsa di ay ang kanding nimo napalit kagahapon ganin, ha? Awa na, gihaw ganinang udto. Nga naman di ay. Nakabuhi na ganin ang buntag. O taon, nabuang mit pangitaan na kaganin ng buntag. Giunsa man sa to ni mo pagkiguto eh. Nga nakabuhi man to. May gani kay nakita na namo. Kaya nga naman lagi unsa ni problema skanding. Ay, nay. Reklamo ay. Kini siya kini. Ang ila kunong tanom gihurot og kit-kit sa kanding. Gipangtaon ang ilang mga tanom. Imo ha itong kanding na? Ay gabi pa to gipalit. Mau ba? Saro kanding nang? Katudang imong gikaon. Kanang gibit-bit mo. Ang kanding na. Iya man kung pabayaran ako ang ilang tanom nga gipangkaon ng nga dili naman ako tagyas kanding. Unya, kay dili man to akong sa nga nakabuhi ang kanding. Ha? Ikaw may nagigot adto. Nya giunsa man din imong paghigot nga kabuhi man to. Ikaw gyapoy sad-an ni Brad. Ikaw may naghigot sa kanding. Unya nakabuhi. Gitarong ka to nimo higot. Ito kabuhi dito kit-kita mo mga tanom. Unya. Ikaw bayan na to. Ano ako mga di naman ako tagyas kanding, be? Yabag. Ang tagyas kanding ay pabayra. Nayabag ka diha. Hapit magani ko kanse. Ano mal kanto mo ka, ma'am? Ug wa pa to makiti ang kanding unsa may ihaw namo. Maong di ko mo bayad atong tanom. Bawal ako. Nakisa mo bayad lang ani ron. Siya mo'y pabayra ato Doroy. Di ko babayar na eh. Nahalin ko na. Sabi dato ta husay barangay ani. Na, unsa ka ba ipabarangay na Ano ba husay tani ng pasing? Natural. Di ay. Sige. Be, ang binang giputos be.
Imo ka rin yata ako. Ang dila! Pagkakidot pa! Kaya gudi mo na balik duroy. Hanggang. Tres naman tanan ko taon ng kanding asa. Miyang ko naman taon. Ang katong kanding kao sa mong mga tanong ba? Niyang ko Kang naman tatya. kinsa tong kanding. Ang tino tong kanding day. O niya, ibaligyan na napasing pagkagabi. So dito na napasing sa ilahang ng pasing ang kanding. So karon pagkabuntag, nakabuhi ang kanding. Mao tong nabuti itong kanding kaon, pangaon tong imong mga tanom. Unya kinsa magkibabayad ato? Ano problema diha? Kaya nagtutuon na sila. Sinang pasing, imbes wa tato siya, maayo tato siya, buot ako. Nasuko lang noon. Nagpadada to siya, sudan pa rin mo. Pero nasuko na lang kay ako sa giingnan nga. Ipaabot ako sa barangay. Oh, nasuko sa pasing. Ang iyang mga giputos nga, mga sudan nga ipadatan na ako, gibawi. Ha? Kalagi. Unya unsa naman lang na? Oh, puslaman ni nani ni. Aw, dayon na ako sa pabarangay taon. Magkita dito aron maghusay mi. Unsa? Pinanggat kay na ko mga tanuman ako, mo nang suko gid kay ko, kay giamo pagugod akong maayo gud. 3,000 akong palit atong mga tanuma katutanan. Unya karon ko risko ni sulas kanding. Ang ako lang pagkatima atong tanuma di mabayrag sapi. Mas unahon pagudto na ako tong tanuma kaysa among kaon. Bahala wa mi kahikay, parang paniudtog panihapon basta kay unahon gidto. Mao to nga naabot kidis barangay. Mo ani kato sila do? Ano di man, barangay ko ni. Silang tunga. Aw, kailan silang kaso ani. Mo nga kinahanglan nga mo ani gito sila. Nana basat kahas kapitan no? Bukang hamor rin sa kakuto. Nanam ko nung tanod. Dali pa ibaw to nga. Maabot ko nung kapitan. Mari ko na to. Ay, sa tanaw ni mo dong. Kinsa gyud sad-an Sa ato. ang yun eh. Sinapasing yun. Kisa may tagiya sanding sa yaman. Nya, day. Sinapasing may sandan. Unsa man, murag kang nimutukan nila kakandaan mo sulti. Unya katong gipalitan sa kanding. Baka to! Oh, kato gina yung mga manubag ato day. Kay siya may nagigot ka din yung nagkabuhi. Siya yun! Na mao na gid ni ron magtutuod na sila kinsa mo bayad ana. Ay, paitabi ani. Kapitan, lagi mga desisyon na ni ron. Maghiram, oy! Oo. Di mo hospital sa kapitan? Ay, sa pangnanahin nun day. Nanaon sa na kapitan di adro? Oh, yan na! Oh, nana kuno sa kapitan dong. Recorded by X Thunder Gaming. Asa naman ang complainant? Kami kap. Oh, kamo? Kamo ang gireklamo. Ano niya? Ang gireklamo, kinsa man? Dara ka po. Dara. Oh, Stino og si napasing. ikaw di ay? Abi na kong bagong tanod. Dungo na siya po si napasing. Si Tino mo na yung nagreklamo na mo. Asa man si Pasing? Nangihi pa sigaro to kap? Nangihi pa to? Sa nagihi. Oh. Wala tahon to na sa kauras sa tunga. Paksit ka. Ay. Kaiso pa ninyo? Dili nang Pasing, dili. Husayon tani. Dili na to padakoon ang kaso kung nili ang atong husayon diri, ang di na mo dako. Okay na mo? Dili. Okay. Sigon sa reklamo ni Dihananay, ang iyang mga tanom gipangkaon sa kanding. Kasi iya sa kanding. Siya! Kasaya. Doon na. Doon na sila ka po. Ay, klaron, tani. Unsa man gyud? Kinsa man gyud tag-iya anang kandinga? Kap. Ang tag-iya ng kanding kap. Ako. Pero, sa wa pa na may tabo, gipalit na ng pasing ang kanding. So, kung gipalit naman na niya, siya na'y tag-iya. Unya sa diyang na niya ang kanding, wow, wala ko labot ano kap. Dili naman ako tag-iya. Ma? Untay kasulti ni mo ni ini ng pasing? Ay, kap. Ingon man gud ani ba? Pagpalit na ko sa kanding, kanastino siya mo'y naghigot sa kanding dito sa amo. Unya karon nakabuhi man ang maong kanding. Wa naman diha pagkabuntag. Pertigo na mong pangita. Abi na kong alkansin ako kay gibayran baya ng kandinga. So karon nakabuhi man tungod kay way klaro ang pagkahigot ni Tino. Oh, unya kisama na sa, be. Sa di ani mo klaro ha, o kigot ang kanding, Tino. Klaro bang kap? Unya, sa mga, naguba man ang haligi nga gihigtan ako sa kanding. Naguba ang haligi nga gihigtan sa kanding? Naguba kap. So, sa gyapon na ng pasing, kay gabuk mang yang haligi. Ya, bukbuk kung tanong ka niya, tinuha ka. Kap, kinsa man gisad-an anak kap.
Kinsa man mo bayad kaning akong mga tanom. Basta di kong bayad, anak. Labaw na sa ko, di kong bayad na ay. Wa mang yun laing sadaan ani ba? Kanira mang yung kanding. Inahap yung kanding nga da. Unsa man. Dili naman mahusay ani no. Kaya ako ning taga og aksyon. Tagaan ko ning certificate for filing action. Ha? Unsa man. Ay, kuan kap ka nang. Ikaw na lang kay bayad, anak, kap. Kay usab ya ka sinungdan. Kay ugwa pa ka mag-request og kanding. Dili imta kong palit og kanding. Unsay nga? O, pertira ba ni mong kaons kanding, kap? Katong pag-ato ni mo, wag kay to bisita. Ikaw rin naghabhabog maayo dito sa kanding. Pero, ay, walang kakahurot. Ikaw di ang nag-request anak kap. Na, ikaw lalay bayad anak kap. Oy. Kaya di na. Ako naman hinoy makabayad ang laki, ha? Mag-sure, boy! Mao na mong problema kay wag mo angkon nga may mo bayad. Hasasad si kapitan na apil na pero di sad siya mo bayad. Kisa di mo bayad atong among mga tanom. Ay, unsa man kamo diha? Unsay tan-aw ninyo mabayaran pa kato o quits na to? Unsa man kamo ang pasultihon? Dina. Pres! Okay, ang sender dato ka nga lawag ko Si Inday. Dina. Inday Dina, Ate Pres. Dina. Kinis Dina, Ate Pres. Naat siya mga tanom. Karon ang mga tanom niya, gikaon sa kanding. So, gitrace up ni iyang bada nga kinsa gyud nagkaon sa mga kanding. Oo. Ito yung nga sa bada dong, Si Duroy. Doroy. Trace up niya karon nibaw-an nga ang kanding gikan ni Tino, gipalit ng pasing. Mao to nga nagtuntuno ba sila kinsa yung bayas tanong Ate Pres. Iyang ipaabot sa barangay. Karon pag-abot sa barangay giingnan sa niya ninong pasing. Ikaw ba ni kaingon ato ka pa? Kay wa pa ka mo request og kuan kanding, di kong palit atong kanding Dakor ba kay kaglamoy? Ikaw lay bayad ato sa mga tanong. Porting gubuta Ate Pres. Unsaon ko nila makabayad ba taon ang mga tao nga nakaingon nga nangadaot ang tanom ni Inday ay ang asawa kasi Dina. Dina. Kanya kayong nagait. Ang nagait si Kuan man, si Tino. Tino man. Nga Dina. nakabuhi. Ambot kabayad ba ka, anak? Mauna para na ako tipos bayarin lang kapoy ang tanong pilar man. Ingon lang nimo kap ako lay bahala to kay kapitan man ka para na. Daila lang ng tampo-tampuhan. Buwan lang ito pay Pero kapitan mo yung bayad lan. Abang mo siya kaon. Pare ako lang gol. Kami ni request nga dadaan mi nimo pan dawa. Ikaw mo ako may request. Nya dadaan mo pan karon. Kung panalitan kaning pan madaot atong tiyan si Bakuram. Nya di ikay nakaingon kay nga ni palit man ka. Ayaw sa pagiging. Usay nga. Balik ta. Ma bitaw ba? Kaning sitwasyon na karon, kadiyot ka natin ipaambit ha. Balik ta diri sa Old Testament sa Genesis 1, versikulo 27. Karon. Busa, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan sila sa Diyos kay nag-ingon, panganap kamog daghan, ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mga mananap. Ang buto ko ipasabot nga nung gibasa ni nako. Yeah, ano man ba? Bisag unsa pa nahitabo, wag gyud sa ang kanding. Ang mga tao gid mo nagkaingon. Mahimo nga si tag-iya kato lalaki. Tino. Doon na siya tulubagon kamay. Kaya mingon siya nga, gabuk man kong haligi ni ng narsing ba to? Pasing. Pasing. Gabuk man di ay, kanong dito man mo gihigot. Kanya kadali man sa siya. Karon, unsa man ba? Gabuk ko no. Murag wag yun sa si pasingan eh. May pasing ay. Murag wag yun sa kay siya may nagigot sa kanil kung dito pa nagigit dito sa kanang punuan sa buungon, kilit sa bahay. Mabutan, kano yung pasing bambutan, kaya iyan mga lingi pakaot sa mga tao ang kanding, wala na ito. Tagaan mo sa tigas kanti. Unyang kapitan. Uy, sa ang bisag katong tag-iya ti Tino Spasing. Uy, ano sa tuyo Niya ako na. Sadaan. Ang ilang kaangsadan ang kanding. Unya sa pa man patay naman kanding. Sadaan na kanding yun kaya kanding may kaustan. Oh, na kaon. Yan sa tigas tanong kita kaaksudan. Di bambina, di man niya pagkasadong kanding kaya kita mo na Abitaw pero ang kapitan o kanang pero ang kapitan og naa siya kabayan mahimog siya po'y mabayad na lang. Kung ako yung kapitan ba, bayaran ko. Tabang na lang siya magka 20. Ana. Di man imo. Kumago, ikaw katong
Katong lang konsihal ba ka? Kadagdahan mo kitabangan nga para may dagang gubot, di ba? Magtiayon nag-away. Kamay. Nag-away yung magtiayon. Ano man eh? Ningon mang bana, barug dire. Dupa dire. Atong dire. Tikang dire. Kang dre. Unsay ito mag-asawa? Ano man? Dong, balik lang sa kanding. Tama na lang ito naman doon. Tula ko ang puzzle, Tihon.